karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Baktong kasing-kasing. Apimos lanon ka. Wa ni mo na ang pimtamisa. Sini maam ni mo. Nga, kalimtan ni mo sa singpit. Kaaway, takabay pulo. Di akong bilib ni mo. Dili na. Kalaban to. Oy, Ay, sadya lagi na. aha, Sa wan. salidahan. Aha, Patanawa ko buloy, bi. patay. Patanawa ko ba? Kuan day, kanang, Oh, kipaong lagi ni mo. ayo day, ayo. Ha, nga naman. For adults only. Ha? Oh, Unsay? day. Kaya kanigong Facebook ro, uso man sa Facebook nga mag-post taon mga para pagahi ba. Unsa? Unsay para pag Daghan man rong mga programa sa Facebook ko day, mga propaganda ba nga mag-promote anang ilang mga produkto. Ang tiguang ko nung lalaki, bisag mag-ida ng 60 anyos pataas, mugahi pa, dako pa. Unsa? Mao nga akong gipawang na dili ka makatanaw ba. Mao ba? Oo. Ikaw nagkinahanglan sa daig kag pagahi. Oh. Wah, dayoy porbida. Aw lagi. Nagilis lagi ka. Amo duty ko. Mau ba? Una lang ko nimo ha, buloy. Sige. Pero buloy kun ugaling mauli si Piolo, to ako'y giandam nga pagkaon ha. Akong gitabunan sa lamisa. Sige, andam nimo. Sayo man ko nakapalit og bakasi. Iya man ang paborito. Sige. Giyon sa pagluto. Ako lang gisagulan og kuan kanang gisantis. Uy, baya, no? Kalamihan ng santis na yun. Salamat. Ikaw kaon na lang dito. Basay mais numero 16 to. Og unya na ginamos nga pino. Ha? Ako na to gibutangan og limonsito nya na ay sili daghan. Igon na day. Murag kutoy maayo kong tiya. Naglutong kong maayo. Sige kaon dito. Nya adto na ko ha, buloy. Sige, amping day, ha? Salamat, buloy. Og kun maligo dahil si Piolo pa, to anak ko'y giandam para niya ha. To anang sabon, shampoo, ya to alya. Butana, gini mo eh. Wais. Go good. Sige, oy. Bye, buloy. Bye. Tuwan na taon. Puro yung tunay ng asawa. Pero, dili pa na ha. Gibili lang pagkaon. Wata akong balik ng ginampak ng Piolo. Abot gali karon. Duklot yung kanahana ka. Bida. Duha ng kabityo pada ang losi. Ayaw gani kay mabugos tao tanaw si Teresa taon. Kay kung makakita siya siguro ko bahugdo siya. Liman ka nga. Dili sa video. Ang unang video, nagsabak si Bay Piolo taon kang Sara. Gipahirang pagtisyo ang singot. Nga karon nanadaw silang video nilang gulyat o nitigili. Mulipayon ba kayo? Luuyang derisa eh. Nani mo gatas, ha? Gatas. Thank you. Okay, pahimlan di ka. Dali. Salamat ha. Milagro, Ma'am Imelda. Tanawa. Wala kayo mabalibad. Niinom sa gatas. Nakita na ko, Lucy. Pero, og ako pa'y ni Duol, ana. Balibad gayud ka na. Pero si Piolo man, ala ni inom. Og si Piolo ang nipainom. Maog yun. Sabot ang gugma alang day Sara ni Piolo, Ma'am Imelda. Lucy. Ipakasal na lang na silang duha, ma'am. Lucy? Bitaw, Ma'am Imelda.
Para gid mahingpit na ang kalipay ni Day Sara ba? Ipakasal na lang na silang duha. Lucy. Dili ba maayong akong sugyot, man? Ipakasal? Gusto ang gisugyot ni Lucy, Imelda. Chibar. Maayo iyang gisugyot. Pero Pero, unsa, sir? mga sawa baka si Piolo kang Sara? Nagkadungog man ko, sir. Nga miingon si Ja, nga mahal niya si Day Sara. Oh, mao magani. Lisod matingali nga agdahon na mo siya nga mapakasal siya ni Sara. Tinuod ka na, Lucy. Kung dili ka mo makahimo, ako. Unsa? Ipaagi na kong kumidya, pero serious. Pangutan una ko si Ja. Kung mga sawa ba si Ja kang Day Sara? Oh, Lucy, Ako ka nang buhaton, Sir Chibar, Ma'am Emilda. Kana kun uyon ka ba? buhata, Lucy. Chibar. Akong tugutan si Lucy nga muhimo ni anak. Mahimo mo, Lucy? Ala ay, mahimo ka adyo. Nga ano kung dili? Hapit ang gumurot makasidat. May apit ka loto eh. Pero, bida, wag yung mga bots Piolo da. Suyo pong makasi. Kalamig ng kalito ay. Sa katawagan ako na. Si Lucy. Si Lucy akong tawagan. Tawagan ko si Lucy kung hainas may Piolo. Human sa gatas. Giyataga na po ni Piolo si Day Sara pa. Si Day Sara prutas. Kalami ba ay? Ala na ana Gihungitan niya sa dragon fruit. Karon, inigdistansya niya. Pangutan-on ako si Ja kung mga sawa ba siya kang Day Sara, be? Si Buloy. Hello! Buloy! Hello, say. Ah! Taon akong umigos Piolo. O man taon siyang kahunahon nagtrabaho taon. Ay di apa diri ay! Nagahungit ni Day Sara! Ha? Hungitan? Ano naman? Ano man? Wala yung umuwi Sara? Nangungitan mo niya? Ay giati man si Ja pag-ayo ni Piolo ay! Gipainom og gatas lo ay! Ug karon gihungitan na pud og prutas! Oo ba? Oo! So nag-uli na sila? Sobra pas nag-uli ay! Labing nakaadyo sila! Oo, sa itong isulti mo, murag makabungol ba? Di ba maklaro? Labing nakaayo sila, si Day Sara, si Piolo! Oh, uyo mo tagod. Wadawaya ni Sara si Piolo? Hala, wala o ay! Paray ko naman ganit kasi Day Sara kang Piolo! Ha? Mau ba? Oo ay! Ug pinangga kaayo ni Piolo si Day Sara do ha! Nakita man nimo, di ba? Ako mag-isin nimo ang mga video, di ba? Oo, nakita na ko. Hala, lipay kaadyo si Day Sara ay! Nga ni ana diri si Piolo! Lucy. Og nakahuna-huna me, nga ipakasal na lang silang duha buloy! Ah, oo, sa ipakasal? Ipakasal, God! Og nakahuna-huna ka nga ikaw ang bisman og ako ang bridesmaid! Oh, bangag sa ilong! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!